Praise God, good is the Lord, good is the word of the Lord. Dalay ko ng Diyos, ang Diyos mayo, ang iya mga pulong mayo. Sulat ka na, gikan Ellen G. White, sa Ellen G. White Manuscript, pahina 17-2-1903. Ang Diyos maayo yun ikson. Dalay ko ng Diyos, ang iya mga pulong sa mayo. Mayong paglantaw kaninong tanahan sa tuang video, sa tuang live streaming karon. Ang yung ubos nga ulipon, yung ubos nga alagad, iksoon, Brad Warren Biseril. Makikauban kininyo. Yan yung ato nga topiko karon. Ang atong topiko, higala o pinangga, mag-aiskot kita karon sa gitawag na to, True Church. True Church, matuod nga iglesia. Matuod nga simbahan. Naghat ako sa pagpaambit kaninyo bahin din tungod kay ang uban kanato. Nagaduha-duha ang uban kanato, naglibo. Ang uban kanato nawad-an og kadasig, nawad-an og interes sa pagpadayon, sa pagpangita sa matuod nga iglesia. Ang uban kanato nagduha-duha instead nga naana sa iglesia nga tinuod. Ang uban kanato nagduha-duha gyapon kon ang ila bang gi pasakupan tinuod ba gyud o dili. Kini nga programa, kini nga video live streaming gituyo kini aron nga makatabang sa patag-usa nga nagatuon sa kamatuoran. Makatabang sa mga katawhan nga naa sa gitawag nato og kalibog, ana sa gitawag nato og nanimuha gyud nga magakaplag sa matuod or makasunod sila sa matuod nga iglesia nga iya sa Dios. Busa, ikaw nga naminaw karon. Dili kini usa ka sulagma, kun dili ikaw tinawag, ikaw pinili sa Dios. Ug awhagon ko ikaw sa pagpabilin hangtod mahuman ang maong video. Mahuman ang maong nga video nga imong mabalansi, imong gitawag nato og mapabalandungan ang mga pulong ato karong pagbasaho. Pinasikad sa balaang kasulatan ug uban pang mga dokumento, mga higala. Ya, human ining maong video, ako nagaampo o nagalaom sa ato mga kagaho nga ikaw mas imo pang dungagan ang pagtuon. Himo alamang kining usa ka lakang para sa imong kaugalingon usab mo diskubre ka pa og dugang pagtuon sa balaan nga kasulatan. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi. Kanatong tanan. Sa ato mga kaigsuunan sa Adventists nga nagdala sa lugo sa tulog kamalunda. Atong pag-ampo sa Dios nga ang matag usa kanato anaa sa gitawag o pagsulob sa kompletong hinagiban. Hinagiban ng espirituhanon aron makasukol kita sa mga litag o buhat sa kaaway sa Dios niining naghinapos na gyud ng mga panahon. Kung ikaw doon ay mga pangutana, diya sa comment section sa tuang live streaming, sa tuang video, ibutang lang mga pangutana aron ato matagag pagtagad sa atong sunod na usab nga video. Now, padayon kita mga higala kigsunan sa atong gitawag o pagtuon sa ato karong topiko, True Church, matuod nga unsa, iglesia. Gikinahanglan na atong masuta kung ang iglesia ba na imong gipasakupan, atong gipasakupan, tinuod ba.
ug ang makapamatuod nga matuod ang iglesia ang imong ipasatupan, mao lamang ang gitawag nato mga higala kigsunan o unsa Bible or Biblia kung pulong sa Dios. Kung mugamit man ta gitawag nato mga references, no? Ha? Kung mugamit man ta og ubang mga gitawag mga higala o mga gitawag nato og mga references o uban pang mga libro, importante nga ang Biblia, ha? Ang Biblia igsuon, numero uno ang Biblia. Una ta adto sa gitawag nato libro or mga referensya outside sa Biblia. Sa di pa tao mo adto sa pagtuon mga higala at unang hangyuon ang atong kagahom sa paghatag niya kanato o kaalam nga kaalam nga gikan sa Dios, no? Gikan sa kaitasan. Pagampo na kita mga higala. Amahan nga balaan Dios nga makagahom sa tanan. Talangini ang mga pulong karon amo karon pagasaluhan. Matag usa kanamo buot nga makakapla gayud sa lunsayng kamatuoran gikan kadimo. Aron sing ana amo makinabuyan niya nining kamatuoran nga amo madungog amo mabasa ikaw magsilyon ini tabangi kami sa kinabuhi ug giyahi uban ni kami o Dios aron singon ni ana usab makabantay kami sa mga buhat lit ang siyaw. Salamat sa salamat sa pagpanalangin sa matag usa. Salamat sa mga kaloy grasya na kabot kami ng oras. Masalo ako sa musala. In the name of Jesus Christ, our Savior. Amen. Bueno, balik na mga higala sa atong gitawag o topiko karon. Ato unang gitawag o tagaan o pagtagat ang uban ng mga simbahan. Doon na tayo video nga ito ipakita mga higala tungod kay daghan ang gitawag nato karon. Og relihiyon o pundok mga higala managlahi na kadaiyang mga pundok aming tungaw sa kalibutan. O niya, sumala pa sa gitawag, kining gitawag nato mga higala o balasahon sa grupo ni Manalo na Iglesia ni Cristo. Doon ay gitawag mga higala kay suunan o mga 46,000, no? 46,000 ka mga gitawag nato og pundok, no? 46,000. Aduna na gitawag nato 46,000 o 46,000 ka mga gitawag nato managlahi nga mga simbahan. 46,000. Doon na po'y giuban sa nangagi mga tuig na 23,000. No? So, pwede naghana ang pundok nga nag-imbita ka nimo, nagdapit ka ninyo. Ang pangutana, unsaon na ito pagsiguro nga ang atong pagpasakop sa maong iglesia o simbahan, iya pagyod sa Dios. Ato unang paminawon ang baruganan nining usa ka pundok nga nagkamatuod sila ang iglesia. Karong mabuna. Ang tema nga atong pamatud-an mo kini. Atong pamatud-an nga iglesia Katolika Apostolika Romana ang tinubod ni Kristo sumala kaon matubod niya iglesia, niya tinubod ni Kristo sumala sa Biblia o Greka Iglesia. Sa tima, mga taigsunan, niya nung matubod niya iglesia ang simbahan Katoliko o sala ang hinungan at ang usan ng kaso. Tungod kay hitungod kini sa atong hirong okay. Now, atong hinungduman,
ang Iglesia Katolika Romana nag-claim nga sila umano ang ilahang gitawag, gipasakupan, tinuko daw kuno ni Kristo. Ang uban pong mga pundo nag-claim usang nga kang Kristo nga tinuko. Maunang, ning abot o 40, gikan sa 23,000, ning abot o 46,000 ka mga managlahi ng mga pundok nining gitawag na itong kalibutan na mga higala. Now, hinungdan nga doon ay mga tao nga maglaatan ng malibog o naglibog. Unsaong pagsiguro, kay matag preacher, matag magwawali, mabasa po ng mga Biblia, mabasa po ng mga libro, unya, mapahayag nga sila ang iglesia kuno o sila kuno ang tinukod ni Kristo. Now, unsao na ito pag-ila ang matuod ng iglesia? Una, ang balaang kasulatan mga higala kay Sunan, diri sa gitawag na ito o Mateo, Mateo Kapitulo 16, Versikulo 18, mga higala. Dinhi atong mabasa na si Kristo nagtukod og iglesia. Mateo Kapitulo 16, Versikulo 18. Atong basahon ng higala sa Cebuano. Mato pa dinhi. O sundian ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, o sa ibabaw nining bato, pagatukurong ko ang akong iglesia. So atong mabasa na si Kristo nagtukod gayod o iglesia. Ato pa, ang itawag na ito o founder, no? Ha? Ang founder sa itawag na ito o iglesia mga higala, mao si Jesus Christ, no? Si Jesus Christ, mga igala, iksuan. Okay? Ang founder sa Iglesia Sumala, sa Matthew 16:18, maugayod si Kristo. Siya ang founder. Kaya siya man ang nagtukod, mga higala. Unya, sa Matthew Kapitulo 16:18, ang atong mabasa diha, pagatukuron ko ang akong iglesia. My church. Wala pag-ingon din ha na pagatukuron ko ang akong mga. Ang giingon mga higala, akong iglesia. No? Sa ato pa, ang church igsoon, no? Ang church mga higala na gitukod ni Kristo, usang hindi ka gitawag o kung atong gamitan o gitawag na ito, mahigala grammar, usa ka singular, dili plural. Kaya ang gingo ni Kristo, pagatukuron ko ang akong iglesia. Therefore, nag-refer lamang sa usa ka iglesia. Nga no, usa mang ka iglesia. Tungod kaya, sa mga adunay, usa lamang kaulo o usa na pod kalawas, mga higala. Dinhi sa Kolosas o sa Episo, natay mabasa din niya mga higala. Kolosas Kapitulo 1, Versikulo 18. Okay? Kolosas, no? Ito. Sa Kolosas, mga higala, 1:18. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. So, si Kristo mao ang unsa? Ulo sa lawas, no? Sa ato pa mga igsoon higala, hey, dayon, body. Ang ulo sa lawas mao si Hesukristo. Ang lawas mao kini ang gitawag og iglesia. Si Kristo ang ulo sa iglesia. Therefore, usa ra gyud ka iglesia kay usa ra man pod ka ulo. Nakita ba mo og
lawas nga daghang ulo, mga higala, literal yun nga tao nga daghan og lawas tapos daghan pag ulo. Ngayon ikaw nga wa ka kakita ana aris ha sa kita to realidad nga dunay daghang lawas dayon daghang pag ulo. Usa ka ulo o usa ra puna ka lawas. Sama na ko. Usa ra kong ulo o niya usa ra puna ko ang lawas. Si Kristo, siya ang ulo sa iglesia nga maong lawas. Kolosas 1:18. So sakto ang giingon sa Matthew 16:18 nga singular na si Kristo nagtukod og iglesia, usa ra ka iglesia kay usa ra man ka ulo, usa ra pud ka lawas, which is una ang iglesia. Now, atong tan-aw mga higala, ang gitawag nato mga marka, ilhanan sa matuod nga lawas kun iglesia nga si Kristo mismo ang tag-iya ni ana ug siya mismo ang manluluwas ni ana. Ang gitawag nato igsunog balaang kasulatan naghatag og gitawag og marka, ilhanan. Pag-ingon sa Matthew 16:18, okay. Ato igala ipadayo na tura ang ato sa ipadayo or i-continue ang maong video sa Roman Catholic. Okay. Now, matod pa niya, iyan ang dimensyon ang litra ang pulong Katoliko. Sa Mateo 16:18, ikaw nga nagbasa karon ng Biblia. Doon na kabay nabasa diha nga pulong Katoliko. Pulong Romana Katoliko. Ngayon ikaw nga wa ko'y nabasa, brad. Hinumduman na to nga ang Mateo 16:18, wala hinganli unsay ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ay ang gitukod iglesia, ha? Iglesia mga igsoon. Dili korporasyon, dili gitawag nato og negosyo, kooperatiba, kundi dili iglesia gyud mga higala. O niya sa gitawag nato og kinini ang ha? Sa gitawag na ito, mahigala, o Ephesus 5:23, sa maong iglesia, nga gitawag na ito, o gitukod ni Kristo, si Kristo mismo ang unsa? Si Kristo mismo ang manluluwas ni anang iglesia, ha, mga higala. Ato sa i-delete mo na higala, ha? Ato sa may panahon. Si Kristo mismo ang manluluwas niya na sumala pa sa Epeso kapitulo 5 versikulo 23 mga higala. At tumasahon ang Epeso 5:23, no? Nga ang pagpamatuod na adunay dakong bulahan paglaom ang baong iglesia nga iya ni Kristo o tinukod ni Kristo kay siya mismo ang manluluwas niya na. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Mahimong nasab na si Kristo ulo sa iglesia, nga mao ang iyang lawas, o siya mao ang manluluwas niin. So, klaro kayo, ang gitawag na to church, no? Ha? Church or body, mga higala,
Ha? Ang gitawag ang manuluwas niini mao si kinsa? Ang Savior mga igsuon? Ha? Mao si Jesus Christ mga higala. Ha? Jesus Christ. Ha? So ang church kung body lawas, ang manuluwas niini mao si Jesus Christ. So mao ni ang paglaom sa iglesia nga iya ug tinukod gyud ni Kristo. Now, tungod kay wala lagi higanli mo nang ang matag pundok, matag relihiyon, dunay mga ngalan ang ilahang iglesia. Ha? Unsa nato pag prueba matud pa sa claim sa Roman Catholic? No? Matok pa sa claim sa Roman Catholic mga higala, no? Ah, claim, no? No? Tawag na itong ga-claim or ga, ah, ga-anton-anton usab, no? Roman Catholic ito, no? Roman Catholic, ato lang higala i-direct. Roman Catholic mga higala. Roman Catholic. So, ang Roman Catholic, ga-claim usab nga si Kristo kuno ang founder. Matud pa sa atong nabati karon na pare nga si Gitgano. So, ga-claim, no? Ga-tawag na to ga-angkon ang pare nga si Kristo kuno ang founder sa Roman Catholic Church. O sa kini kagitawag na to false, no? Usa kini ka false or bakak mga higala. Nganong bakak man? Ha? Nganong bakak man igsoon? Okay. Unang-una, tungod kay dili mapamatud-an sa Biblia. Dili makapasar sa gihatag sa Biblia nga marka sa matuod nga iglesia nga tinukod ni Kristo. Dili mapruibahan sa Biblia. Naibalo kapag asa sila mo gamit og ebidensya pag-prove nga si Kristo kuno ang katukod sa Roman Catholic Church, dili sila sa Biblia mo basa, kun dili mo adto sila sa gitawag og mga referensya kon mga kasaysayan mga higala. So ang sao na to pagsiguro nga ang history kung kasaysayan is obsolete. Authentic. Hinungduman nato mga higala nga diha sa gitawag o kasaysayan, no? Example mga higala. Dunay gitawag nato og kasaysayan nga gitawag mga higala og dili authentic. Nano maingon man ta nga dili authentic? Tungod kay unsa? Tungod kay dunay natala sa history nga naglibog pamangani mga higala, no? Ha? Naglibog pa kung asa or unsang dapita, asang dapita ang unang misa sa Espanyol sa Pilipinas, no? Dunay uban nga sa Limasawa Island. Doon na po'y uban sa Lawag. Doon na po'y uban sa gitawag nato mga higala o kininiang liti. Doon na po'y uban na gitawag nato. Okay, asa mo to? Ara? Sumala pa niining gitawag Philippine history. Ito pa, kasaysayan niya po mga higala. Consider kasaysayan. Pero nahibalo ka ba nga gitawag dili ingon gyud nga authentic nga tuuhan ginato unsay nakasulat diha sa kasaysayan? Ngano man, example mga higala lang, ha? Example. Diri sa gitawag nato og kinini ang pahina 58. Page 58 mga higala. Ha? Pahina 58. O sa may gingon diri mga higala. Matud sa page 58,
No? Pahina sing quintay utso. We are confused people. Ato masa ate mo tang dari ha? Okay. Sumala pa nini nga libro mga higala sa Philippine history, no? History. Page 58. Ha? Nga mato pa nini mga higala. We are confused people. It is because our history as a people is laden with controversies and conflicting views. So, Mato Padre Mahigala, we are confused people. It is because our history as a people is laden with controversies and conflicting views. Managlahi manggod ang panglantaw sa kasaysayan mga higala. So, diha sa kita itong kasaysayan, managlahi og dili obsolut. Munang daghan ang gitawag og mga kalibog diha sa history. Ha? Unya moingon ka nga sumala sa gitawag history ang gatukod kuno sa Iglesia Katolika mao daw si Kristo. Pero kung ato mo basahon ang laing history mga higala, dili gikan ni Kristo ang Roman Catholic Church. Sumala pa niini ang gitawag nato og libro mga higala, no? Ha? Sumala pa nining libro mga higala kay sunod. Sa gitawag nato sa pahina 435 nga not from Christ ang Roman Catholic Church. History gyapon. Diba? So, tungod na sa gitawag o conflicting views, managlahi nga panglantaw, pagpanabot, pag-research. So, usaw na ito pagsuta or pagkasayon sa matuod nga iglesia. Balik ta sa gitawag Bible mga higala. Bible balaang kasulatan mo ni ang number one. Number one siya, ang Biblia nga mutugan sa iglesia nga tinuod nga iya ni Kristo o tinukod ni Kristo. Number one, Bible. Ikaduha mga higala, pag ingon nato og founder or nagtukod mga higala, founder, hinumduman na ito nga ang pulong founder mga igsoo, dili lang kay usara ang pasabot niya na. Nga naman, kapag ingon o founder sa ito pa, magtutukod. Or nagtukod. Timanan na ito nga kung si Kristo nagtukod si Iglesia, founder, ha? Jesus Christ, ha? Jesus Christ. Apan doon na po'y gitawag diri mga higala o founder sa Biblia, sama ni usa, sama ni Apostle Paul mga higala. Ha? Sama kang Apostle Pablo. Founder po siya. Asa mong bahina si Pablo, si Paul, na nahimong founder? O si Kristo founder sa tupaduhan ng founder? Si Kristo nagtukod ng iglesia. O sa mga pagkitukod ni Pablo? Na si Kristo nagtukod ng mag-iglesia? Si Kristo nagtukod ng iglesia? Pero o sa mga bahina, o asa mga bahina, na si Pablo magtutukod? Dire sa unang Korinto mga higala kay sunan. Kapitulo 3, no? Siguro part 1 kini mga higala sa tuang video kita sa taas mga higala. Unang Korinto 3 versikulo. Jesus, sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanako mato pa ni Pablo.
maingon sa usa ka batid nga magtutukod. Si Pablo usa ka magtutukod. Nga kun atong tan-awon ang Tagalog dictionary, ang pulong or ang Tagalog English dictionary, ang pulong founder magtutukod man. Ha? Magtutukod mga higala. Asa man tinabutan to ang English Tagalog dictionary. So, asa man bahina si Pablo nga magtutukod na si Kristo nagtukod kag Iglesia? Dili sa gitawag nato og doktrina, dili sa Iglesia. Ha? Kun ikaw di ay mga higala, no? Halimbawa, diha sa dapit sa Korinto, sa dapit diha sa Roma, miabot ka diha, nagsangyaw ka, nagwali, imong giwali ang pagtulunan ni Kristo. Imong giwali ang kang Kristo nga Iglesia. Imong giwali ang pagtulunan ni Kristo. Imong giwali ang kasuguan sa Dios. Kunya, diha sa dapit sa Korinto, wala pa'y Kristiyanos. Sa diha nga nagwali ka diha, kunya, doon na yung mga tao nga nagkabig kang Kristo, giconsider ka as, ikaw nga preacher, giconsider ka as a founder. Giconsider ka as a pioneer. Or builder. Apan dili mo't pasabot, tungod kay ikaw ang nagwali, ikaw ang nagsangyaw, pag-ingon o magtutukod, dili mo't pasabot na imo nang gipulihan si Kristo. Dili na po't pasabot mga higala. So, ang pulong founder, kinahanglan, lapad ang atong pagpanabot niini. Nga naman, kaysa versikulo 11, kay walay laing patukuranan nga ikapahimutang pa ni San Kinsa gawa sa gikapahimutang nga mao si Hesus Kristo. So, wala mag claim si Pablo na iyang pagka magtutukod sama kang Kristo. Kaya matupan niya, wala na ilaing pagpatukuranan. Sa tupa, ang iyang pagka-founder, dili sa doktrina, dili sa iglesia, na gitudlo o gitoko ni Kristo, kundili ingon nga siya trabahante, ingon nga siya sulugoon. Trabahante, sulugoon sa pagmantala sa maayong balita, i-consider siya as a founder o magtutukod. Not dili sa doktrina o sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Nga naman, kay ang mahitabuan na nakikompetensya na siya ni Kristo, muna sa versikulo 11, iyahang ipasabot din hinga si Kristo yun. No? Wa na'y lain pang patukuranan. Nga ikapahimutang panibusin kinsa, gawas sa di kapahimutang na sa tupa. Si Kristo nagtukod naman. So ang ipasabot niya igsoon si Kristo nga dili nato ilugan or pulihan. Ingon nga siya nagtukod og iglesia, ingon nga siya nagpahibutang sa pagtulunan, dili na pwede nga aduna pay laing pagtulunan na itudlo si Pablo. Dili na pwede nga magtudlo kapag laing doktrina nga naman kasi Kristo nakatudlo naman. Iya namang kanang giplastar tanan, gipahimutang tanan. So imuha na lang diha pagsunod o pagmantala ni anang pagtulunan nga gikapahimutang na ni Jesus Christ mga higala. Okay? So mauna mga higala, ano man? Tanawa ng libro Roman Katolik. Sa libro sa Roman Katolik na ay gitawag o founders. Sa pahina 35 nining usa ka libro mga higala nga sulat sa usa ka pari mga higala. Usa ka priest, missionary priest maigala nga si Elias L. Ayuban. Sa pahina 50, sa page 35, founders, it takes care that the institutes of consecrated life and societies of apostolic life grow and flourish according to the spirit of their founders, which is, founders of the church. So founders of the church, mga magtutukod diha sa iglesia. Kinsama na mga higala nga ang sa Biblia si Kristo nagtukod og iglesia o saraman.
nya pagabuntas sa Roman Catholic na may founders mga sa tupa daghan di ay ang gikonsider sa Roman Catholic daghan ang magtutukod kung founders sa ilahang gitawag o simbahan. So sama sa kasabot mahigala doon ay founder na si Kristo mismo ang nagtukod sa iglesia, gipahimutang niya pagtulunan doktrina kasubuan mauna ang atong isang niyaw iwali mga higala. O gusto niya magwali ka, magsangyaw ka, gikonsider ko ka na trabahante, gikonsider ka nga usa kapatid na magtutukod, dili sa doktrina, dili sa iglesia, nga gikapahimutang na ni Jesus Christ. Okay? So muna higala ang atong gitawag o part 1. Unang part sa ito ang gitawag o expose bahin sa pagsuta sa matukod na iglesia. Kinahanglan, number 1, Bible, ang utugan. Number 1 na sa higala, ha? Una ka maadto sa mga libro. Number 2, founder. Dapat si Kristo nagtukod sa doktrina. Siya nagtukod sa gitawag pagtulunan. Ha? O ang doktrina pagtulunan, kinahanglan na kasulat yun sa balaang kasulatan, mga higala. Kung doon na may founder, sama kang papo magtutukod, lahi ang iyang gitawag o function ingon na founder. Lahi ang Kristo usab. Okay? So, at ang higala ang atong part 2 sa tuang gitawag na to o programa, ang atong part 2 mahigala dito na ta magtiwas niya ng mga ngalan. No? Kaya ako, usa ka Seventh-day Adventist Church under sa ubos o nagdala sa logo sa tulo kamulunda. Kamu usab lahi ang inyuhang gitawag og ngalan sa iglesia. O sa tong parto dito na to i-prove nganong nahimong tinuod, no? Nganong nahimong tinuod ang gitawag og Seventh-day Adventist Church, no? Seventh-day Adventist Church, no? Seventh-day Adventist Church, mga higala, no? Nga nung nahimong tinuod ang Seventh-day Adventist, ha? Nahimong tinuod nga true church, mga higala, o kaigsuna, ha? So, sa to ang part to, mga higala, atong i-probe, atong pruibahan, sumala sa Biblia, Biblia number 1, atong basihanan, una tawad to sa lain mga referensya, so magsugod kita sa Biblia. So, sa atong parto, at ang ihigala, kung sao na ito pag-prove na ang Seventh-day Adventist Church, maugyod ang matuod nga iglesia nga si Kristo nagtukod, mga higala, kunya, doon ay mga tao nga mga trabahante, mga sulugoon, aron imantala ang pagtulunan, doktrina ni Kristo, nga iyang gipiyal diha sa iglesia nga tinuod, mga higala. Salamat sa pagkaminaw. Kung doon na mo yung mga reaksyon, komento diha sa comment section, mga higala, sa itong video. Sa ubos nga bahin, iputang ang mga pangutana kaya itong nagpagtagad upang stabang sa Diyos. Sa itong pagtapos, mga higala, auhagin ko ikaw sa pag-ampo, pagpasalamat ng itos ng buhay ng Diyos. Amahan nga balaan, ako mong kalipay, pagpasalamat, pagdayag ka rin mo, tungkol na usap sa mong gihatag na mo, naka na mo nga pribilehiyo. Salamat sa kaalam kang kanin mo, Diyos, nakasabot kami sa mong pulong, kung dungagi ang among kadasig sa pagtuos mong pulong, pagdiskubris ka maturan. Palanginig, Ginoo, matag-usa, nga nagatuos mong pulong. Salamat sa pagamayo, ganit kami ng lawa, palanginig, matag-usa ka na mo, in the name of Jesus Christ, our Savior. Amen and amen. Nagkasalamat sa pagkamina, yung ubos ng alagad, yung ubos hiksoon, yung ubos ng ulipon, Bradwarin, Bisirin, Magaingon, praise God, God is the Lord, God is the word of the Lord. Dalay ko ng Diyos, ang Diyos mayo, ang iyong mga pulong mayo. Daga salamat.